presidente nag-cocaine. Libilus na, oy. Makaguba ni siyang reputasyon. Makaguba ni siyang pagkatao. Oh. Og tinuod man gani ang gisulti, kung panalitan tinuod ang gisulti ni former President Duterte, mao di tingali no nga luag kayo ang war on drugs sa Marcos administration kay kung atong sakyan ang gisulti ni Duterte, si Marcos aadik po day, pero cocaine ang tirada. Natay seryoso kay nga aligasyon ha. Ningon si Presidente Rodrigo Duterte, kining akong fentanyl gi-prescribe ni doktor o nya kanang imong cocaine asa man nimo gikuha kay sabay supplier nimo ana. So siya di ay gyud tong ang ipasabot ni former President Rodrigo Duterte nga dunay kandidato pagka presidente nga adik sa cocaine. Pangutana, nganong nisugot man sad si President Rodrigo Duterte nga ayang anak nga si Sara Duterte makigtandem man ngadto kang Bongbong Marcos sa nakalabayng eleksyon. Unsa man say rason nga nagpaluyo nga nisugot man si Presidente Duterte nga iyang anak si Sara Duterte makigtandem ni Bongbong Marcos nga iyang gihinganlan nga adik sa cocaine. So sa may rason nga nagpaluyo ana nga si Duterte may pasultihon sopak siya ani mga drogista, mga drug addict, mga drug pusher, di siya ganahan ani. Pero nga anong nitugot man siya nga ang iyang anak si Sara Duterte makigtandem man ngadto ni Bongbong Marcos sa nakalabay nga eleksyon. Gikan sa baba mismo ni Duterte naa siya listahan sa PDEA. Kahibaw siya nga naa sa listahan si Bongbong Marcos, naa sa listahan sa PDEA apan wala niya hinganli. Wala niya gimension ang pangan kay suod sila nga higala. Pero sa Mike Rama lagi, iya lagi gimension kaduha nga drug protector. Gani kung si Mike Rama ang pasultihon, mato pa ni Mike Rama, suod sila nga higala ni Duterte. Mao na nga affected kayo siya. Nabalaka siya. Sadyang si Duterte o si Bongbong Marcos nag-away, affected kayo si Mike Rama kay suod kuno niya nga higala. Matay, kung suod pa nga higala ni Duterte si Mike Rama, dili unta niya nganlan nga drug protector nga nas listahan. Kaduha gyud nganlan ni Duterte nga si Mike Rama drug protector. Sa ato pa dili sa suod nga higala. Kaila lang apan dili suod nga higala. Si Duterte noon kay iyang gi-cover up si Bongbong Marcos kay wala niya ginganlan nga nas listahan sa PDEA. Karon lang siya ni Bulgar, karon lang siya ni sulti tungod kay na may friction ang Marcos o ang Duterte. Na may kuan kini ang panagbangi mga kabombo. So gibulgar ni Duterte kaila siya kung kinsay kauban og higos og cocaine ni Bongbong Marcos mga kabombo. Ikaw nga naminaw karon, motuo ka sa gisulti ni Presidente Duterte nga si Bongbong Marcos adik sa cocaine. Kini ra bas Duterte kumusulti, di basta-basta gi-validate unya gi-revalidate pagyod. Di na basta-basta mabuhi og istorya. Nana siya mga intel report pod mga kabombo. Unya nganong isog kayo sa nisulti nga ikaw president diin magkanang imong cocaine. So yang gipasabot ka nag cocaine gyud ay si Bongbong Marcos.